The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita mga kapadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos niining adlaw sama sa naandan, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tag sa kakalag kung napabay na hibilin nga mga sala nga atong nabuhat ni nga dawa. Kini mahimo namang babag, it becomes a barrier to our study. Busa gikinahanglan nga ato kining hinganlan ato kining admitihan o ato kining isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan, aron kini dili mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa magasusi kita sa atong tag sa kakalag, sala sa una, sala sa dila, sala sa buhat, kini maoy makabalda, makahatag og hasol excuse me sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa atong ngabiton karon ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga kanayon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo dili magtutuo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong sala, kundi dili ang imong paglawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Acts 16:31 kanayon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom magandam ta pinagi sa hilom nga pagampo. Amahan na mong langit nun, nagapasalamat kami kanimo ning layan sa mga adlaw, ngay mong gipadangat kanamo, uban sa mayong panglawas, kini gumikan lamang sa imong grasya, imong kaluoy, ug sa imong gugma. Ubani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga isig ka magtutuo, welcome na usab ding atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Niya pakita karon magadupot niya ang tunanan, tolerant world versus intolerant truth. Okay. Atong gihisgutan sa miagi natong panaguban nga kitang mga katawhan sakop sa kaliwatan sa tao, mga kaliwat ni Adan, kitang tanan mga patay spiritual. Okay na itong higayon nga kita na himugso, nining kalibutan na, we have been declared spiritually dead, although physically alive. Kaya kitang tanang mga katawhan are sinners because of Adam's sin, which has spread to all people. So, that is the spiritual death of man. Now, ato namang na sayran, sa Roma 5:12, wherefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. So that's spiritual death of man. Now, why bisag kinsa ang makalukat sa niining atong kahimtang spiritual death?
nga kahimtang except sa usa lamang, si Ginoong Jesucristo ra. No one can purchase our spiritual death condition except the Lord Jesus Christ. Ayaw kalimti katong formula. AOS plus OSN equals spiritual death. AOS, Adam's original sin, plus OSN, old sin nature, equals spiritual death. Now, kay kita gideklarar man nga mga patay espirituhanon, gikinahanglan nga kita matao pag-usab. Matud pang Ginoong Jesucristo ngadto kang Nicodemo nga tinaw siya unsaon siya pagkaluwas. So gitubag siya ang Ginoong Jesucristo nga gawas kung nagtao magpakatao pag-usab dili siya makakita sa gingarian sa Dios. Juan 3:3. So ang spiritual death is true to everyone, walay exempted niini. Ayaw na gyud kalimti katong formula, AOS plus OSN equals spiritual death. Mao na kita ning tapot naman ning atong kinaiyang makasasala, niyadtog yung higayon nga kita mi gawas at tagwangkan sa atong inahan ug mi uha kita sa unang higayon, kita gideklarar nga patay spiritual although physically alive. So kay naman tayo old sin nature dinhi sa atong lawas, then ana kining lust, pangibog dinhi sa atong old sin nature. And the old sin nature has two areas, area of weakness ug area of strength. Now kining area of weakness dunay tulo ka kategorya nga nahog niini. Ang naguna niini is mental attitude sin. Okay, atong hinganlan nimo ang pipila ka mga ehemplo niining mental attitude sin. Okay, so aniya ang naguna gyud ni kining pride, kini bang pagkamapahitason o ang sagad atong ginagamit sa everyday language, ang bugero. Okay? Mao kini ang unang sala sa unang binuhat sa Dios, si Lucifer, nga karon dili na Lucifer, Satanas na. Mao katong una niyang salang nabuhat, pride. Buot siyang mahimong Dios. Buot siyang mukabot, labaw pa sa Dios. So that was pride. Mo ni nag-una nga listahan ining mental attitude sin, pride, unya gisundan kining hatred, kalagot. Sunod, implacability, ang pagkagahi sa okay? Implacability, unya ang bitterness, pintasan, jealousy, pagpamangabubho. Sunod, envy, ang pagkasina, vindictiveness, pagpanimalos, guilty feelings, ang imong pagbati nga sadan, and then worry, ang imong kabalaka, anxiety, ang kaigwaos, self-pity, ang pagkaluoy sa kaugalingon. Mao gani, pipila ka mga ehemplo sa mental attitude sin. Niya ang gisundan kini sa sins of the tongue, sala sa dila. Okay, now, unsay ehemplo nini? Okay, bullying, kanibang kanang panamastabas, unsa may magamit atong Binisaya, bully, okay, ingnolan to pagpanamastamas, pagbugal-bugal. Okay, sunod, maligning, ang pagdaot sa dungong uban. O niya, gisundan ka ni criticizing, ang panaway. Gisundan ka ni lying, ang paglimod. O lying. Kanang, well, the Visayan, pagpamakak. O niya, gossiping, ang unsa pa ito Binisaya gossiping,
pag hingalag dautan sa uban, gossip, unya judging pag kanang hukom sa uban. Okay, mao katoy himplo sa kining sins of the tongue. Ang sunod din is over sins, kanang mga sala nga makita na gyud sa gawas, like murder, pagbuno kini, drunkenness, ang paghubog-hubog, kunya sundan kini sa adultery, ang pagkigilawas, o ang sunod stealing, ang pangawat. Okay, mo kini mga ihimplo kining karon ang area of strength. Okay, kaya mo magato ang area of weakness adto tas area of strength. Unsay magagawas nining area of strength? Well, mga mayong binuhatan. Okay? Pero kini mga binuhatan tawhanon, human good. Kining human good paminaw. Kung ikaw magabuhat og mga mayo nga tawhanon, kini mo sangko sa pagkadautan. Human good will turn out into evil. Ug kini gitawag kini sa English og dead works. Sabi na siya, patay nga mga binuhatan. O gawas pa, gitawag pa na sa English og filthy rags. Kanang mahugaw nga trapo. Okay? So mao kini ang magagawas gikan sa area of strength. Apan kining duha ka mga areas gikan gayud sa atong old sin nature. Mao ni maganudnod na to sa pagka kanang dautan o pagkaguba sa atong kinabuhing Kristohanon. See? Kini mabuhat ni sa mga magtotoo, ha? Mani kay of course, di man exempted ang mga magtotoo. Kay kita mang tanan ng mga sakop sa kalungatan sa tao, nataptan man nining old sin nature, daan, karaan, nga kinaiya. Okay. Now, bahin nining spiritual death, dugang pagyud niini. Usahay, gitawag kini og darkness, kanghit-ngit. So ayaw nagyugalimti katong formula nga itong ihatag kanimo. AOS plus OSN equals spiritual death. Now, unsaon man sa tao pagkaluwas? Ang tao maduwas lamang, dili pinagis mga mayong binuhatan, dili. Dili ka maluwas pinagi buhat ni mga mayong binuhatan. Because ang pagbuhat ng mga mayong binuhatan can be done by unbelievers. Gusto? Ang mga di magtutuo, makabuhat po niya na. So dili ka na mo'y basihan sa kaluwasan. Ephesians 2:8 and 9, unsa gisulti? For we have been saved by grace through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest anyone should boast. Na, tataw, klaro kayo ka na. Nga dili pinagi sa mayong binuhatan nga kita maluwas. Kaya ang kaluwasan, gasa kini sa Diyos. So dili basihan ang atong pagkamayong tao, atong mga mayong binuhatan, lest anyone should boast. Magpahambog nun siya, may laki ko, ako rin buutan. You see, by the way, ang plano sa Diyos, gihulagway kini nining musunod. Ang usa ka hustong butang buhaton sa sayop nga paagi, sayop gyud na. Unsa pa? Ang sayop nga butang buhaton sa husto nga paagi, sayop gihapon. Ang sayop nga butang buhaton sa sayop nga paagi, sayop ni samot na. Only a right thing done in a right way. Ang usa lamang ka husto nga butang buhaton sa husto nga paagi, maoy husto. Okay? Is right. So,
Kaya ang plano gud sa Dios is a problem identifier. Makaila. Gawas pa, ang plano sa Dios is problem anticipator. Alingga tayo magaunagid siya. Masairan niya nga umaabot na. Gawas pa, ang plano sa Dios is problem preventor. Kung sabot na sabot, nga pag kanang panalipod, pagsumpo sa suliran, prevents. O gawas pa, ang plano sa Dios is a problem solver. Magasulbad sa plano o problema. So, unsay nabuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross, mao kadto ang plano sa Dios alang sa tao nga aron siya maluwas. What the Lord Jesus Christ has done at the cross is the plan of God for man to be saved. Now, so ayaw kalimot nga kini nga atong old nature nga niya sa atong lawas. Niya sa atong lawas, gikat tumoy sa atong buhok, ngadtos tumoy sa atong lapalapa na puno kini sa kinaiyang makasasala. Now, kini atong kinaiyang makasasala, dunay duha ka ingong tauso, trend. I think, mo na ibinisayang husto, no? Trend means uso. Okay. Nay duha, asceticism, dito sa pikas, o dito sa pikas, lasciviousness. Now, unsa man nga asceticism, ang imo bang kanang angkon nga ikaw may laki, buutan, you are self-righteous. So, asceticism, buutan, mo na nga ikaw sige simba, sige tanang mga buluhaton, alang kunuhay sa paghimaya sa Diyos. But you are self-righteous. You look down on other people. Ikaw ra ang tarong ingnunta. Now, kini, kanang uso ni sa atong kinay magasasala. Unya sa pikas nga bahin, ang lasciviousness, ang kanang lawayan, o sa mga mangilad nga mga panguna-una. So, this is otherwise called antinomianism. So, duha ka area, asceticism, ang pikas, lasciviousness. But, mo ni, gawas niya itong strength, area of strength and area of weakness, mo kini ang duha ka uso sa kini magsasala. Asceticism o lasciviousness. Now, sa mga magtutuo, di lang kayo mga magtutuo, hashtag yun ang mga di magtutuo, sagad, biktima nining gitawag og hedonism. You know what is hedonism? Mga entertainment seekers, pleasure seekers. So nalakip kini sila diha sa area of trend o uso sa atong kini magsasala nga lasciviousness or antinomianism. So, sige lang pangitag mga lingaw-lingaw, mga hudyaka, entertainment seekers. Mo kini ang pikas pod. Ang pikas niini, the opposite is ascetic, mga legalista. There is sublimation, self-righteousness, mo kini ang opposite. Now, kini kong panghibog, lust. Mukuyog yun ni no? Ining maong panghibog, ang greed, pagkadalo, frantic search for happiness. Imog yung kanang pangita, gyud kanang kadipo-dipo ka nagpangita, that is frantic search for happiness. Now, there are 4 kinds of lust. Upat ka matang sa panghibog. Naigingan approbation lust, na ay materialism lust, na ay power lust, ug na ay sexual lust.
Approbation last. So ni, kana bang pangibog nga mapupular ka o kanang mabantugan ka, pagadaygon ka sa mga katawahan. That is approbation last. Nga madaghan kag mga higala, nya dawaton gyud ka sa katalingban. That's approbation last. Ang sunod nga pangibog o last mo kining materialism, kining pakisapi. Sige lang yung kapangitang sapi. Salapi. Naragyod sa imong una-una. Mo'y himatan, mo'y katugan. So mo ka na materialism last. Pangibog. Sunod, power last. Kining pangibog nga makaangkon kag gahom. Makaangkon kag kanang pagkadalaygon gyud sa kadaghanan kay doon na kay gahom. Unya ang ikaupat mo kaning sexual lust, panghibog sa kanang imong sex. Okay? So mo kini ang upat ka matang sa panghibog. Now, ayun nagyukalimti katong tulo ka hugna sa plano sa Dios. Salvation, number 1, Acts 16:31. Believer in time, Operation Grace, 2 Peter 3:18, o believer in eternity. Human ka mo biya ni kalibutan na, uban ka na sa Dios dito sa eternidad, you are a believer. So that is in Revelation 21:4, which says, God shall wipe away all tears from their eyes. There will be no more crying, no more tears, no more death, no more suffering. Wala. All things are passed away. Puro na gyud kalipay. In God's presence is the fullness of happiness. Psalm 16:11. Now, unsa man nimo pagka kanang sumpo o pagdaog batok sa sala? How? How to be victorious against sin? Well, libut-libutan na, patuyok-tuyukan na ang pulong sa Diyos diya sa imong panimuot. Let Bible doctrine circulate now in the stream of your consciousness. Sulod kini sa plano sa Diyos, fulfilling that plan. Sulod diha sa dapit nga may gahom sa Diyos, the operational divine atmosphere. So the solution to the problem of sin is by using rebound, 1 John 1:9, and keep moving. Rebound. Sayod ka na kung saan yung rebound. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Okay. Ato ni ipadayon ugma. Okay? Labihan pas kadagan ang atong pagkaisgutan bahin ini o ayaw pag sipyat sa sumpay-sumpay nining atong pagtuon ni ining pulong sa Dios. Okay? Magampo ta. Amahan na mong langit nun, salamat sa imong grasya, nga imong kaming gitudluan sa dugang pagyong kamatuoran. Pinagi nini nga among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik din ni Ugma, aron kami makapadayon ni ining among adlaw nga pagtuon sa imong balang pulong. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.